Nakatilaw ug nakasulay na ba mo magluto sa gawas og semi-fried squid with garlic and onions and other secret ingredients? Cook in a broken ancient artifacts? O wala pa mo kasuway? Aw, panuway mo. Ay, abi na kog mature na ko. Pero murag kay lakon gyud ko ani ba kay dugay kayo misiga kong hinaling. Maong ako na lang ibalhin kay kusog kayo dito hangin. Medyo simin na langay ko aning kalakiha ba wa puy lukay maong ang akong dala murag naminghoy na. Presko pa man gunin akong pagkapalita murag daghan pa mong gipanghapit na langay jud.